lesson, this quarter lesson, naguluhan din the great controversy. Ang dakong away, baka ko mga kaigsunan. Kanus naman mo nakabati o dakong away mga kaigsunan na nadunggan o nakita ninyo. Sa una igsoon diri sa ulo namin mga gubat diri wala. Diri sa una. Diri sa una. Okay. Usa man ang pinakadakong gubat nga inyong nadungog? World War. Asa pa? Ukraine in Russia. Asa pa nga gubat? Gubat sa balay? Maggubat ang asawa ng problema ang sa bugas? Asa pa igsoon? Gubat sa pagkabataan? Ang title kanato, ang title sa atong lesson for this week igsoon, naguluhan siya, The War Behind All Wars. Ang gubat, luyo sa tanang gubat. Kada dayang gubat nga naatong dunggan o nasaksihan karong igsoon, mas naapay nagpaluyo ni ana nga dakong gubat. Kung mao ni dakong away mga higala o mga igsoon. Karong igsoon, in Revelation chapter 2, 12, kung namoy mga Biblia, mao ni ang atong text for this week. Revelation chapter 12, 7 and 8 says, And war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought, but they did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. Igsoon, nganong naigubat karon sa kalibutan, nganong naigubat between sa imuha o imong asawa, nganong naigubat between kanimo o sa imong silingan, kay nay dakong gubat nga nahimugso didto sa langit mga higala o mga kaigsoon. Yung sa dinhi, this week lesson introduced the topic of the cosmic conflict of the great controversy between Christ and Satan. We shall begin our study by examining natay tulong ka mga punto karon sa una. The great controversy is originated in heaven when Lucifer, a created being, headed a band of revealed angels who challenged God, the eternal creator and kings of all beings. Karon mga kaigsunan akong pangutana. Hello. Igsoon, perfect ba ang langit? Hello. Perfect ba ang langit? Balaan ba ang langit? Ano pa man yung tanan pa nga naa dito binuhat sa Dios, balaan dili. Perfect, balaan, holy, mga kaigsunan, righteous. Pangutana. Kinsa may nagbuhat sa daot? Okay, na may Biblia igsoon, basa daw ko limot kagabi igsoon nagkagubot ni sa GC. Kaya akong isutan, di na lang doon. Liho ko basa din sa Bible. Isaiah 45, versikulo 6 o 7. Tanawa, iksuna. Pangutana sa ko. Kinsay nagbuhat sa dautan? Hello? Kinsay nagbuhat sa dautan? Si Lucifer? Si Lucifer, ikson? Pero na ako'y nabasahan ikson ba? Isaiah 45, versikulo 6 o 7. Liho ko ba sa ikson kung kinsay nagbuhat sa dautan? 45. Ato ni subaron mga higala igsoon. And sometimes 45, Isaiah 45 versikulo 6 o 7. Liho ko ba sa tayo? Ingon siya dire, aron nga sila makailag gikan sa pagsubang sa adlaw o gikan sa kasadpan nga walay lain gawas kanako. Ako mao si Jehova o wala na ilain. Siti, ako nagahimo sa kahayag o nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait o nagahimo sa dautan. Ako mao si Jehova nga nagahimo niining tanan nga mga butang. Okay. Kung sige mention, ako si Jehova nagbuhat sa dautan. So, kinsa may nagbuhat sa dautan? Ang Diyos ba nagbuhat sa dautan? Klaro mabasa, Isaiah 45, di ba sa
Sige, tuga ate. Gibuhat sa Ginoo ang Dautan. Okay. So karon igsoon kay naguyot mo nga nagbuhat sa dautan mo ang Dios. Subuot pasabot kining tagubot kalisod problema sa kalibutan karon ang nagbuhat ana ang Ginoo. Yawa. Mga kaigsunan, atong tan-awon karon. Mao ni ang atong lesson. Mao ni ang pangutana dinhi. Did God create the devil? That is, did God create an evil being? Ang Ginoo nagbiwag ba og usa ka dautan? Mga kaigsunan, ang tubag sumala sa mabasa igsoon. Ako gibasa sa komentaryo ang igsoon. Kay naglibog ko sa bersikulo, kay niingon man gud Dios, ako nagbuhat sa kangit-ngit og sa dautan, ako ang Dios. Pero gibasa na ko ang komentaryo, nagnindot kayo ang iyang tubag. Mao ni mga kaigsunan. Alikod sa nako, perfect ba ang langit? Mga mataron ba ang narito? Yes. Pero ngano nitugha man ang dautan? Gibuhat ba sa Dios ang dautan? Gibuhat ba sa Dios ang iyawa? Ang tubag igsoon mo ni. The Bible tells us that the devil is an angel called Lucifer. Ang Ginoo igsoon wala nagbuhat og evil. Ang Ginoo wala nagbuhat og yawa. Ang Ginoo wala naghimog dautan. Ang iyang gibuhat kinsa? Si Lucifer. Unsay meaning gayud ng Lucifer? Ang meaning sa Lucifer is perfect. Pero tingala kay Suno, wala gyud tawo nga nagapangalan sa ilang anak ba? Ako yung pangalan Lucifer. Namo ko'y naduhag igsoon. Uy, kanang pangalan ng Lucifer, abin yung dautan na. Usay igsoon, makadungog tag Lucifer. Mahadlong ta, ang atong nga ang bata. Usay pangalan na to, si Christian, balaad kayo. Isa pa si Angel, pero wag ko nakadungog na bata na nga Lucifer. Igsoon ang meaning sa Lucifer, perfect being. Buot pasabot igsoon, ang Dios, balik ko na to, wala nagbuhat og dautan. Ang Dios wala nagbuhat og yawa. Ang gibuhat sa Dios si Lucifer, perfect being. But ingon ang atong lesson. Asa na to? This angel was created perfect and beautiful. He was exalted to the highest position. An angel could aspire to protective cherub. Actually, magigsoon, ang buluhaton ni Lucifer dito sa langit, siya ang tigbantay sa balaod sa Ginoo. Kuya kayo, no? Siya ay tigbantay sa balaod sa Ginoo, ug siya pud ang una o nangulo nga mubungtag sa balaod sa Ginoo. God granted him, like all his created beings, freedom of choice, and inexplicably, Lucifer decided to rebel and aspired to occupy the throne of God. Balik ko na po isa. Si Lucifer, ang Diyos, wala yun nagbuhat o dautan. Pero ang Diyos, mga kaigsunan, gitugot niya ang dautan. Nasabtan? Ang Diyos, mga kaigsunan mo ni, wala niya gibuhat ang pagkadautan, wala niya gihimo ang yawa. Ang iyang gibuhat is kinsa gani? Lucifer. Kung naa mo'y bata sunod igsoon niya, pangalan ninyo Lucifer, buhatan kunit niyo og 2,000 mga kaigsunan. Feel na po, what yun? So balik na igsoon, ang Diyos nagbuhat og Lucifer. Perfect being. Pero because mga kaigsunan, ang Diyos, sa pagbuhat sa Diyos kang Lucifer, gitagaan niya og unsa ni? Freedom of choice. Actually, igsoon. Gano'n nagkaisip man siya. Rebuilding. O ni siya nanay. Because sin is a mystery. Sabtan? Ang sala usa ka misteryo. Kay ang langit perfect. Si Lucifer perfect. Pero kalit lang mitungha sa una-una ni Lucifer ang pagbuhat og dautan. Pero igsoon, balik ko na po, ang Diyos wala nagbuhat sa dautan. Kundili pagpili ni Lucifer nga mutungha sa ilang hunahuna
ang pagbuhat o daotan. Mga mga kaigsunan na, balikunan ko, ang gibuhat sa Dios si Lucifer, dili ang yawa. Continue. So there was a war in heaven. Ingon pa sila sa Monday, Lucifer deceives Christ. Balikunan ko iksod, mga mga si Lucifer, ang iyahang trabaho, sa ganito yung trabaho sa langit, siya ay tigbantay sa balaod sa Diyos. Ginatawag siya cherub. Kaning cherub, igsuod, mauna yung tigtabon sa balaod. Nakita ninyo itong Ark of Covenant? Di ba nato'y sa ibabaw ato, sa mercy seat, na duha ka angel na nag-anak, nag-cover igsuod ba? Katong nga angel, ang kalawag ato cherub. Kaya meaning sa cherub, ang trabaho sa angel ng cherub, tigbantay, tigprotect sa balaod sa Ginoo. Pero kinsa man ang guba sa balaod sa Dios. Mao si Lucifer mga igsoon, ang yawa. Padayon. In his desire to usurp the throne of heaven, Lucifer raised down in the angels above the justice. Okay, actually, tingnan ko. Dito sa langit, gi-question ni Lucifer mga kaigsunan ang justice o mercy sa Ginoo. Kasabtan? Saan yung justice? Justisya. Justisya o kaluoy. Manig sa na kuyaw, guys. Kuyaw kaya akong migo nga si Lucifer. Migo lang na to, kaya nga man Ginoo, love you enemy. Ingon ang Diyos. Pero sa inyong pagka-amigo kang sa yawa, igsoon, ayaw kung sobra kayo amigo kay Basiliyang, mag-uban-uban mo sa yawa, mga kaigsoon, uban-uban na may nungdan, padung ko sa kalayo. Muna ingon ni sa Great Controversy, igsoon. Ang balaod igsoon sa Diyos, mauniya ang iyang bitaw. Iya bitong patukaranan sa panggobyerno sa Ginoo. Kung example si Kuya, si pangalan ni Kuya. Si Kuya. Kuya. Example, nakayo siya kag dali sa pulong. Maghimo kag panggobyerno nimo. Para makabuhat kay panggobyerno kinahanglan naa kay balaod. Sabtan, dili ka matawag na kapitan, di ka matawag na presidente kung wa kay balaod. Kay kaning balaod mo ni imong foundation sa imong pang-gobyerno. So ang foundation sa Ginoo sa iyang pag-gobyerno mao ang iyang balaod. Ang balaod igsoon mao ni. Kung makalapas ka sa balaod kung simenta mo, magkasala ka, unya kung magkasala ka kung simenta mo. Patay yun. Mo ng justice, mo ng justisya. Ang justisya igsoon, magkasala ka sa balaod sa Dios, prison o patyon kay mo na ang justisya manigala o igsoon, death penalty. Ingon si Lucifer, manay, Ginoo, ang imong panggobyerno dili gyud mao. Ngano yung sa inyo sa Ginoo mga kaigsunan? Way klaro ang panggobyerno sa Ginoo. Kaya naman, ngano nagkaingon si Lucifer nga ang panggobyerno sa Ginoo walay klaro tanawa. Ginoo, ang imong binuhat kung magkasala sa imong balaod sa imong tabo, patyon, ingon si Lucifer, asaman ang imong kaluoy. Ingon na po si Lucifer, kung magkasala ang Ginoo sa imong balaod, kung imong kaluy ang dili imong patyon, asaman ang imong justisya. Sabta ni Jackson? Ingon si Lucifer, mo niya ingon. Kung magkasala sa imong balaod Ginoo, kung magkasala ang imong patyon, kay mo man imong pangbalaod, pangutana Ginoo, asaman ang mercy. Ingon na po sa pikas nubahin si Lucifer, kung magkasala po ng imong binuhat sa imong balaod, kung imong pong pasayloon, asa po man ang justisya. So ingon si Lucifer, ang imong paggobyerno Ginoo walay klaro. Ingon si Lucifer, igsoon, kung basahon ninyo ang Spirit of Prophecy, ingon ni Ellen White, Story of Redemption. Ingon si Lucifer, mas nindot Ginoo para mas nindot ang imong paggobyerno, ang galay na ang imong balaod. Nagets ni igsoon? Kaya alam kang Lucifer, ang hinungdan sa kagubot, ang hinungdan daw nga walay kalipay o way, kung sa manigson, kaning balaod sa Dios mga higala o mga kaigsunan. So balik ko na to, unsa gani ang ginapangutana ni Lucifer sa Ginoo, mahitungod sa iyang balaod. Balik ko na kaigsunan. Ang pinaka-issue sa langit, unsa man ginang pinaka-issue sa langit? Unsa man yung pinaka-issue sa dakong away? Maog yun ning balaod.
Wala lain nga isirisod tanid yung balaod. Continue. Okay, napagitingan si Lucifer. Di ba Ginoo namin freedom of choice ana si Lucifer? Namin freedom sa kagawasan sa pagpili. Nganong Ginoo? Nganong kinahanglan pa nang balaod? Ano si Lucifer ante? Ginoo, di ba? Holy naman ni tanaw, bread yung kayo si Lucifer. Ikaw si Lucifer tawag sa na, di ba Ginoo, holy naman ni? Di ba balaan naman ni? Nganong nang hinahanglan pa man may balaod? Nagets ninyo ang punto? And according to Ellen White Dixon, ang first nga na-deceive ni Lucifer is more than a half sa mga angels. Pero ang kauban niya nga nahulog is 1/3 lang. Okay, 1/3 lang ha? Balik ko na ko, ang first na-deceive niya, more than a half sa mga angels. Pero ang ginawang God, giyatagan sila, ingon sa Ellen White, God borlong, gitagaan sila taas ng panahon. Si Lucifer, ang mga angels, ang ginoo, ingon ni Ellen White, Ikson, iyan, girahananaan sa ginoo, siguro. Ingon, imagination, Ikson, yato sa Diyos, dito sila Lucifer, kanta niya. Sa, ano na, sila kanta, mga ranata? Someone is praying for you. Kantahan siguro sa Ginoo, gitar-gitarahan sa Ginoo. Moto nga, ang more than one half nga na-deceive, ang uban ibalik og hangtod ang 1/3 nagpabilin kang Lucifer kauban niya sa paglaglag igsoon. Balik ko na po. Ingon si Lucifer, Ginoo. Di ba na may freedom of choice? Nganong na pa man kay balaod? Kami Ginoo balaan namin. Nganong kinahanglan pa man may balaod nga balaan na kami? Nganong kinahanglan pa man na mag-instruction nga mga matarong naman mi? Mga kaigsunan, mao ni ang iyang isyu. Continue. Lucifer rejected all of God's loving calls to change his way. The rebellion became an open conflict. Okay, uning ganyan. Today, the war continue. Satan is still active. He tries to drag everyone person to rebel against God. Kabalo mo igsoon. Kay, di ba pag sa naiaway igsoon, dapat ang matapusan ninyo inyong ipamatuod kay ikaw tama. Di ba mao na sa korte? Sa may katrabaho korte direksyon. Masad-an man ka o dili, dapat ipamatuod nimo nga ikaw ang insakto. So sa dakong away mga kaigsuonan, kinahanglan ang atong Ginoo ipamatuod niya nga ang atong Ginoo tama. Og ang Satanas usab o si Lucifer, kinahanglan niya ipamatuod nga siya ang insakto ug mali ang Ginoo. Mga higala o mga kaigsuonan. Ingon ni Ellen White Dixon, sa pagsugod sa rebellion sa langit, si Lucifer igsoon, sige nagpangingon sa iyang kauban ni angels. Uy, ayaw na og tuman ang balaod. Mo ni ang pirmi gina-promote mga higala o mga kaigsunan. Continue. Okay. Pangutan na igsoon. So wala ni. Si Lucifer and 1/3 of angels na uban nahulog. Nalaglag mga higala igsoon, di na sila makaadto dito sa langit ng puloy-anan. Pangutan na. Nganong na-involve man ang kita? So, di ba, ang dakong away, nagsugod dito sa langit, mga igsoon. Between good and evil, between kang Michael, which is Jesus Christ, between sa dragon, na mao si Lucifer o among yawa. Ang na igsoon, nga naman ang kalibutan, nga naman na involved man ta, kaya yung sa din planet Earth, involved becomes involved. Okay, anong na-involved man ta? Ha? Nahulog. Nalang ko yung pangutana, trivia lang ikso na trivia. O sa gani ang ingon sa pinadayag, asa gani ihulog ang yawa? Dire, no? Usay igsoon, ang ato una-una, napoy amigo ba, ipangutana na, abot na ni, nag-discuss mingon siya, Brad, sala po sa Ginoo siguro nga nung nakasala ta. Nga naman, dire man niya ihulog ang yawa, dito ka sa lain. Di ba, wala? Kaya uta, amalas na Brad, mao na involved ka sa sala, kay dire man ihulog sa Ginoo ang yawa. Pero na ako nakita mga igsoon, morning, ang Ginoo di ay wala din niya gihulog. Okay, ikaw yawa, di ba? Gitantan na siya sa langit. Ikaw ba ng 1/3? O dito ka sa planet, dito kay butang.
Ang punto ingon ni Ellen White, ingon ni, mutuo ba mo igsoon, nga gawa, mutuo ba mo anang alien, kanang mga UFO, sa meaning na unidentified flying objects. Kisay mutuo din nga na gibuhat ang Ginoo sama nato gawas sa atong kalibutan. Kisay mutuo. Ako, kisay mutuo. Mas no. Kisay mutuo ng mga UFO, unidentified flying object. Kisay mutuo nga na gibuhat ang Ginoo gawas parehas nato gawas kalibutan. Kisay mutuo. Tasang kamo. Kisay mutuo. Dili ni sila angels muna, the same ni sa tuwa. Oh, yung being yapon din dapat dito kayo ngayon, pero being ni sila. Binuhat yapon ni sila. Pero sama na to. Wa ko kabulong sa naong nila kay even Ellen White, wa nang sulti kisay mutuo. Mutuo ba mo? Kisay mutuo mo. Kanang mga makita sa flying object so makita sila. Ako gusto mutuo ko kay naman. Ani din ay tabo. Okay, pagkasala ni Lucifer gihulog sa Exxon. Wala nang gikanan giingon diha nga gihulog, dili pasabot nga gihulog sa Ginoo specific diri sa earth. Kanang ginanin nga gihulog ang iyang katungdanan sa langit gihulog. Tanggalan siya og otoridad nga maka-access makasulod sa langit. Mao ning so. Kabalo ba mo nga nay gibuhat ang Ginoo sama kanato gawas sa atong kalibutan? Siguro mo kabalo na summers maabot nila ang so. Dili lang nato sila makita, ingon na ilang gibuhat po na sila sa Ginoo sama nato. And you know, Igsoon, before gitintal si Adan ug Eva, gitintal sa ni Lucifer kaning mga binuhat, gipromote sa niya dito, ang pinaka-issue ng Igsoon is ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, pagiging disobedient. Karon Igsoon, ingon na Ellen White, before si Lucifer, nagtintal kang Adan ug Eva, gitintal sa ni Lucifer kaning mga pareha nato nga gibinuhat sa Dios. Pero ang kamay nanay, lula, wala nila gi-welcome ang sala. Kani exception o kabulong sila noon. Pero ingon sila ni Ellen White na kini sila mga balaang mga binuhat sa Dios. Gibuhat sa Dios, gitintal usab sila igsoon na sa tuwa. Pero ang problema, kabulong mo igsoon kung si reason nga si Lucifer naa diri sa kong kalibutan karon, kabulong mo kinsa yung dan kita ra gihapon. Kay sa panahon ingon nila White, panahon nga pagkasala ni Adan ug Eva, gi-welcome ni Adan ug Eva ang sala. So mo hinungdan si Lucifer, maunay naghari niining kalibutan. Nasabtan? So posible igsoon kung si Lucifer pagtintal niya sa laing binuhat sa Ginoo, gi-welcome nila sala, dili unta si Lucifer dili, dito unta si Sapitas. Pero ang kamayo nila igsoon, kaya wala din sila nagpadala. Pero kay kanina kong ginikanan, kita na tao. Giwelta man natin sila, ako hinungdan si Lucifer na adili karon sa kaning kalibutan ito. Mao ni buot pasabot igsoon. Nganong nadamay kita sa dakong away, kay atong giwelcome man ang sala, mga higala o mga kaigsunan. Continue! Okay, mga distinction. Okay, ingon sa ninyo, Satan previously got Adam and Eve to doubt God and disobey Him. Adam opened, pagkamuta sa duruyang kaigsunan. Continue. We each pay for our sin, for all have sinned and come short of the glory of God. Tungod sa sala ni Adan, ang tanan usab sala. And continue. There is a Wednesday, ingon siya. Love finds a way. Ang gugma, mangita yun og paagi. Kapag pinindot niya isa. Balik na. Wala na. Si Adan ug Eva nagkasala na. Kandidato na si Adan ug Eva tayo sa impierno. Ano kandidato na sa impierno. But because of love, the power of love finds a way. Ang gugma, nagitag pamaagi. Mga higala o mga kaigsunan. Ingon sa nini. Okay. That did not have to be internal destiny for the sinner. Jesus showed His love by paying the price of sin with His life. There is nothing that make us worthy of God's love. However, within every drop of the love, okay, so
Karon igsoon nakasala na ta kay naapil man ta sa dakong away. Mutana karon. Giunsa man pagsulbad sa Ginoo sa dakong away igsoon. Pinaagis pagpakamatay sa iyang butong anak dito sa cross. Continue. Karon igsoon yung sa dinhi, our high priest today, Jesus interceding for us in the heavenly sanctuary by virtue of His blood shed on the cross. Jesus presents us before the Father and before all the inhabitants of the universe. As just perfect people worthy of being in heaven, therefore we are invited to approach with confidence. Jesus wants us to come in Him to every day in our lives. Where there is fear, He brings peace. Where there is guilt, He brings forgiveness. Where there is weakness, He brings strength. Mga kaigsoon na nakanindot sa atong morning. Kita nakasala naman yung kaigsoon. Kaya tungod na naapil man ta sa pagkamatay sa sala na na-deceive ni Lucifer. Kaigsoon, but because of love of God, iyang gihatag ang iyang bugtong anak dito sa Kalbaryo sa krus. Katapusan igsoon, ingon si Ellen White sa Design of Ages 500, page 500. In the banishment of Satan from heaven, God declared His justice and maintained the honor of His throne. But when man sinned through yielding to the deception of this apostate spirit, God gave an evidence of His love by yielding up His begotten Son. Asa na to? Okay. In the atonement, the character of God is revealed. The mighty argument of cross demonstrates to the whole universe that the course of sin words Lucifer had chosen was chargeable upon the government of God. The cross of Calvary, while it declares the law immutable, proclaims to the universe that the wages of sin is death, and the Savior's fighting is finished. The death being nailed on Satan was wrong. The great controversy which had been so long in progress was then decided, and the final indication of evil was inserted. The Son of God passed through the portal, stunned through the death. Actually, mo ni mga igsoon. Di ba? Kinsa gani ang amahan sa sala? Si Lucifer. Iyon ang atong lesson ginaigsoon na basahan ako. Di ba? Nakasala si Lucifer. Instead daw ang Ginoo pasagindan pagmaayo si Lucifer. Ba, usahay igsoon. Sampol. Dari sa itong grupo igsoon. Ang nagkasala sa Kuya Ryan. Ako, pagkamantas na ako, ikaw, tako na po! Ano, igsoon? Instead, ang Ginoo igsoon, pasangin lang ang nagkasala. Kabulong igsoon, ang kailangan sa Ginoo. Instead, pasangin lang. Instead, nga bibuyon, kinsay nakahimo sa sala at kamayan sa Ginoo, ang Ginoo na lang musulbad kung sa ang bunga sa sala ng higala igsoon. Amen? Ano kanindot sa atong Ginoo? Ang atong Ginoo na siya otoridad sa pagpasangil yung kang Lucifer, nagkamoy na masala. Pero instead na pasangin na igsoon, nahitabo naman na, manay kamayan sa atong Ginoo. Iyan na lang din musulbad ang problema. Usa igsoon, alam mo nakita nga punto sa atong kinabuhi usa. Manay kung na mga tao nga nagkasala, instead na atong silang duton sa ilang nangabuhat ng sala, ato na lang sulbaron ang problema nga nahimo nila igsoon. Ato na lang tagaan o sulbad ang resulta sa ilang nabuhat nga sala. Ingani kamayo ang atong Ginoo igsoon. O ganito igsoon, pagkasala niya ng iba, instead nga si pagkasala, pag-insist sa kalimutan ng higala o mga kaigsunan, ang nahitabo, ang Diyos nanita o sulban alang sa sala ng higala igsoon. Ang Diyos ng higala igsoon, ito na natin lesson study. Balik ko na ito. Nagpadayon ba ang nagpumaway karon? Nagpadayon ba? Padayon. Pero pangunta na, daog na ba ang Ginoo o hindi o daog ang Yawa? Sa maninson, daog hindi. Daog ba ang Ginoo? Daog. Kanusta man ang daog ang Ginoo? Dito sa cross mga higala igsoon. Moni ang unang na pildi, yung first na pildi, pagira sa langit ng yuta, pildi na si Lucifer. Kadua, nga dakong kapildihan ni Lucifer, walay laing dito yun sa cross mga higala o igsoon. Nga naman, ang hustisya, o sa gani ang hustisya, kung magkasala, patay. Kisa may nibayad sa hustisya. Kristo. Kadua, pagkamaluyon, instead kita ang ihangin dito sa cross, kinsa man? Si Kristo. Ang justice of mercy igsoon nag-uban dito sa cross. Kung dito nakamatud-an sa Dios. Ingon pa din sa atong lesson,
ang character sa Ginoo iyang gi-reveal dito sa cross. Kay pirmi na yung accusation ni Lucifer, balaod, pagtuman sa balaod o kinaiya sa Ginoo. Kaya ang ato daw Ginoo oppressive, kanang oppressive ison, kung unsay ingon dapat tumanon. Muna daw natong Ginoo. Pero wala nang kita ni Lucifer ison nga dito sa cross, gi-reveal sa Dios ang tinuod na kinaiya sa atong Diyos. Karon igsoon mo tala ko. Nadamay ba ta sa dakong away? Damay ba ta igsoon? Damay. Nangutan na si Kuya, wala si nangutan na itong Sabado si sini? Kuya, ano sa Sabado itong bigas na ito? Webes! Si Kuya Langda, na pastor. Nga naman pastor nga, may mga tao nga itong isigutan natin. Nga naman yung pastor na kita nangalagad sa Ginoo. Ang atong panginabuhi, ang atong kinabuhi, lisod man kayo. Pero katuwa nangalagad sa Ginoo. Yahay, akong tubag ragad mo ni. Ganong nadamay ka, kay naapamay dakong away mga higala o mga kaigsoon. Pero ang pangutana, kay naapamay ka sa dakong away karon, ang pangutana igsoon, nabatay dakong paglaom, nabatay gikuptan na paglaom, na mao ang kamatayon ni Kristo o ang pagbalik ni Kristo mga higala, mga kaigsoon. Amen? Igsoon, I know, karon sa dakong away, nagpadayon gyapon. Padayon ang dakong away igsoon. Pero ang kamayo lang yun, more yun ang assurance, God, Jesus, already won si Kristo, midaog na dito sa cross. Amen? Amen mga kaigsunan, nga magpahinumdum kini alang kanatong tanan. Na mga pangutana o ikadungan? Okay, na ikadungan si tatay. Sige tayo. Kini si Lucifer. Mo'y pinakatahom sa tanan nga Pinaka-gwapo! Menindot! Perfect! Pinakagwapo gid siya. Ah. Unya ang iyahang gurong gitason nga 13 feet o 14 feet. Oh. Pinakataas na siya. Tungod siya ang kagwapo, dito din sanay ang iyahang pagka maluibon. Oh. Kay si Lucifer, ang iyahang trabaho, kay right hand siya sa Ginoo. Sa kakanaog siya, dunay nangawat rin, dunay magpatay, musakat sa taas, tumbong sa Ginoo. Sumbong siya. Nagtuwa Ginoo, nangawat ito, nagpatay. Ilista sa Ginoo sa libros handumanan. Kaduha makalibro ang iyas Ginoo. Libros kinabuhi, libros handumanan. Kadtong libros handumanan, o magpadayon di siya, dito di siya sa kalayo. Pero ang libro sa kinabuhi, ang tao nga naghimo umayon, padayon siya ang pag-alaga sa Ginoo. Ilista gina sa libros kinabuhi. Aron nga pagbalik sa Ginoo, kadtong nagpadayon sa iya sa libros kinabuhi. Luwas dito siya. Una nga si Lucifer, tungod siya ang kagarbo, siya ang pagkagwapo, na himo siyang rebelde. Una nga ning tulo ka grupo sa Manulunda ang nadala niya. Isa ra ka grupo sa iya sa Ginoo ang nagpabiling. Maraming salamat. So karon mga kaigsoon na ako'y pangutanan sa inyo, last na pangutanan. Dito sa langit, sa unang panahon, perfect ba ang langit? Balik ko ng pangutanan. Perfect. Balaan ba ang mga tao? Balaan ba ang langit? Unya, nangutana si nanay, ganun ni kalitman nitong ang sala. Tawag siya ng perfect, balaan. Perfect yun, righteous. Pero ni kalit mong tungha ang sala. Ako pangutana. Sa new heaven o new earth, posible ba na mutungha na ito ng sala? Matarong naman. Okay, matarong na. Pero katong sa una, mga matarong to dili. Matarong. Pero dito nga ang sala. Dito sa future, mga matarong to dili. Matarong dili. Posible ba gawas na ito ng sala? Wala na sa Satanas. Wala na. Isunod na. Perfect na ganyan dito. Perfect na. Sa una, perfect dili. Perfect. Ito nga ang sala wala. Hindi ka rin ito nga. Sa future Nixon, perfect dili. Posible po ba? Ito nga ang sala. Ito ba, Nixon? Salamat kayo. Salamat yung barogin mo. Dili na dito. Even though perfect Nixon, dili na. Kaya ito niling white mo ni. Nganong wala ngay mutungha kung sa'y sala? Maumang Nixon. Dito sa panahon, sa dakong away, dito sa langit, wala pa sila kabalo unsay sala.
Pero sa future, kabalo na ang mga matarong unsa ang sala. Kabalo na unsay resulta sa sala. Sumala sa kung nadungog mga kaigsunan, wa nay mo pili pa og sala kay kabalo sila unsa ang resulta sa sala mga higala igsoon. Sa bagong langit o bagong yuta, dili na gyud butong ha ang sala higala igsoon. Tinga naman, gi-reveal na gyud sa Ginoo ang iyang kinaiyahan dito sa Kalbaryo sa Krus. Ang Diyos ang panalangin.